133 ka mga pamilya nga nawalan og panimay tungod sa flash flood dala sa bagyong Tino sa Talisay City nanimuyo na karon sa Tent City. Nakadawat usab sila og pinaskuhan gikan sa mga pribadong grupo human ilang makita ang sitwasyon sa mga biktima pinaagi sa Balitang Bisdak. Ani ang report ni Fem Marie Dumabo. Bisan sa kainit sa panahon, mga tamis nga pahiyom ang makita sa panagway nining mga inahan nga maisagad ni linya aron sa pagdawat sa tag 5 ka kilong bugas. Gitunol kini gikan sa pribadong grupo nga gipanguluhan ni Minglanilla Councilor JR de la Calzada. Gikan ang salapi sa usa ka Pinay nga atoa nagpuyo na sa gawas sa nasod nga mo'y ilang gigamit pagpalit og mga bugas. Natandog kini human makita ang balita sa Balitang Bisdak kalabot sa sitwasyon sa mga biktima sa bagyo nga kasamtangang mipahiluna sa Tent City. Ako sa natong pasalamat nga natagaan tag tsansa no nga makatabang ani gikan sa ako sang iyaan nga mao gyud hinungdan nga nagpahatag aning mga grasya sa mga biktima. Daghang gig pasalamat ko sa GMA no tungod sa imuhang post. Kita lang ko niya right after ni message Ma'am no tungod sa imuhang post dito ko nakakita and then right away ni message ko nimo nga karon pa ko nakaibaw nga mao dinhi na Tent City diri sa tong City of Talisay. Adunay 125 ka mga tents nga napatindog dinhi sa Puro Kawayan, Barangay San Roque. Apan adunay usa ka tent nga tag 2 ka pamilyahan ang nag-share basta di lang mula pa sa unom ka individual ang anaa. Anaa man usab linya sa kuryente alang sa ilang minifan apan problema gyud gihapon nila kung init kaayo ang panahon ug kun mag-ulan-ulan. Problema lang nato kung mag-ulan. Lapok. No? Lapok. Wag init, pati pong inita. Okay. Kinalan po yung tanamo kanang bitang mga plywood kay mo na mo kuan kanang igdaanan mo kartre. Trapal, nindot yung na trapal ma'am kay kuan yung kay additional na nila nga kuan nila sa kilid sa babaw. Dili ra ba ta mo baha man kapag nag-ulan? Ni kuan ang tubig pero ni hubas raman sa dayon. Bisan pa man mapasalamaton sila sa mga tabang nga ilang nadawat. Merry Christmas mga kapuso! Maraming salamat! Yay! Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.